Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. And for today's video guys is natay lakaw. By the way guys, mamista dahil may adto sa among tiyo, which is pinumungahan rapod. And invite man mi guys, so mga adto mi. And for now is dapat sa to sa ning paningkamutan nga magbuka tang tao kay wow sad kay no. Simple na akong mag-makeup guys kay di ko kibalo mag-makeup. So pasensya na kayo. Yeah, by the way guys, ang among adtuan guys kay bukid. Bukid ra ni siya. Nang pwede mo siya makagnaw? Ang sinaw. Face and body lotion man. Dayon, sa pawa na to ani guys. Hobi. Kamay lang. Yun. Next is kilay. Asa ka punta? To the moon. Kuam eh. Di kay ko hilig mamutang sa kuan guys sa kilay kay mauwaw ko. No. Jaks. So, okay na yun. Next is pulbos. Padong pagka namang ito. Ouch. Ano pa? So, okay na guys. Next is papilo. Sa kapunta to the moon. So, may pangag ni. Wala ko sa amin dahil. Learn. Next guys is lip tint. Next, butang na to gamay dari. Ang blush on lang. Ana, oy! Simple ra guys no. So, yun lang. Tapos na. Simple lang ako mag-makeup guys. Update ko lang kayo later guys pag naanak ko rin to. Bye! Tradisyon. Vlog. So guys, mga ang tagbudbud. Mga cousins.
Guys, lemon sa daw may kawa pa nalutong lechon. Masig din ako sa gula puti. Dire oh. Sige ko na. Tagpila? Pwede cheese. Pwede cheese daw. Pila yung haway? Kaon ka ma? Let's pick the Upat ka cheese. Obi. pila ka mangga. Tulo. Bayro sabi? Mangga pa be? Same kot pa. Pilisan ko ma. Bayad na. Pabi. Ngayad na mo? Pabi. Hindi na kaya mo. Yeah. 10 lang. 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 10
Si Kono, si Mars. Ano di ay? Pagbisaya. Pagbisaya, day. Ikaw ba sa Amerikano? Pila na, te? Nag-20 ang putos, day. Saan nga budbud? Pilit, day. Pipila? Tag-5. Ay, nahugang sa akin. Among duha. Pantagalog. Ano mo? Paano? Pwede na pakanuri. Kani, patagla. Kami kini siya isuot sa kape. So, kami palitan, day. Bana? Bana? Patuloy mo ba? Di, laki. Ay, ako, te. Kani. Ay, wanagibing karon, day. Dako sa kanang good life sa kayong ginagod. Unsa ako ah. Ako ba akong bag, day? Day, sige. Bisaya ganina. Pila, kanina. 20. Mana ni bayad ang sa O, mana ni? 20-20 na. 20 mo ba? Sa kuwan. kana upay pai. Iyos na na dato. Subawan is tila na, oy. Slim, dali na, Slim. Kana, kana ba? Kaya ito ba uwan din?